Maayong pagpaminaw sa tanan. Bago ta mo sugod sa kasaysayan sa kinabuhi ni Santa Monica, mas maayo nga atong sayran una ang lugar kung disa siya natao, disa siya mudako, o disa nakabaton og pamilya. Gitawag kini siya nga Santa Monica of Hippo. Hippo. Ang panultihon nga hangtod karon daghan nga mitamod niini isip ilang giya, isip inahan, isip mga tao nga mituo sa kakusog sa grasya sa Ginoo. Si Santa Monica nagaingon, nothing is far from God. Nga sa ato apang sinultihan, walay halayo sa Ginoo. Kining iyang kinabuhi, isip usa ka inahan, didto ni nahitabo sa ginatawag karon nga lugar og Algeria. Kini naani sa North Africa. So kung tanaw na to, nga kung ang Africa dinhing dapita sa lugar kung mao kini siya, ang atbang ni ani haduol na ni sa Europe. Kay ang tupad sa Algeria karon mauman ang Morocco ug diri ka sa pikas nga bahin mao ang Tunisia at bang ani ang Espanya na. So dili halayo sa Europe. Mao nga sa katapusan sa atong istorya ni ani nangadto ni sila sa Roma. Gikan sa Africa mitabok ni sila sa dagat. Mao ni ang sitwasyon. Ikaduha, ang tuig diin ang atong istoryahan karon nahitabo niadto ning tuig atong ingnon 300 nga res 350 ka tuig. Kung kita karon ni sa 2000 atong maynusan ni og 300 ato pa mga 1700 ka tuig na ang milabay. Daghanang mga pagbag-o sa tradisyon, daghanang nagbag-o sa kultura. Ato ning sabton ug ngano nga ang batasan ni Monica nga nahimong santa ug ang iyang anak nga nahimong santos dako ug tabang sa atong pagtuo diya sa simbahang Katoliko. Karon, si Santa Monica, ang iyang mga ginikanan mga pagano, dili pa ni sila mga Kristiyano. Tungod sa kalisod tingali sa kinabuhi sa iyang pamilya, kini si Santa Monica gipasagop ni. Nagdako ni wa siyang ginikanan. Gisagop ni siya sa usa ka pagano nga gipanganlan og Patritius. Dito gihapon sa lugar nga Tagaste. Ining Tagaste, lungsod man ni siya. Nga naani na daplin sa dagat ni, mao nga dali sila nakatabok sa Europe. Kana ginatawag og Hippo. Nga naa sa North Africa sa ako nagikaingon nga Algeria karon. Karon tungod kay nagdako ni siya sa usa ka pamilya nga pagano, ang nagdako sa iya misugot usab nga maminyo kini si Monica sa usa ka pagano nga si Patricius. Ang nagsagop Patritius. Ang iyang bana Patricius. Karon may anak ni sila nga tulo. Duha ka laki, si Agustin ug si Navicius ug may usa ka babae nga gipangalan og Perpetua. Kini pangalan nga Perpetua, Agustin, karaan di kay ni mga pangana, dugay na kayo ni. Perti na ning karaan na. Karon, ang problema ni ani, kung mangita tag problema, kung magtiayo na igugma. Kaso, kadaghanang magtiayon, why ginatawag og perpekto nga magtiayon. Inikasal pa ni ana kining magtiayon maning kamot ni nga mahimong perpekto hangtod mahuman ang tildit do aspat. Ang nabana ni Monica sa ako nagiingon pagano, dugangan pa gahig badlungon. Kung maingon ta na isugal amo sugal. Inom anay mo inom. O maingon ta sa atong panahon karon tagdugay mo uli murag kabuntagan tingali pud ni. Pero kini si Monica
miuyo na lang pud sa iyang bana, bisan og pagano, bisag palahubog, bisag sige sugal sa atong yanong pagsabot. Ang anindot lamang kay dili ni siya magpasakit. Dili ni mo bunog. Nayuban maluoy ta. Mga inahan in town, pangayuan pagkwarta, bunogon pa. Pero si Monica wala. Mao nga, murag okay na lang siya. Karon arita sa iyang anak nga tulo. Ang usa ka anak niya si Agustin. Karon, ingon si Monica, ako kay Kristiyano man ko. Kada adlaw man kong nagsimba. Magpuasa man ganipod ko. Magampo man ko para ninyo. O para nato. Pwede bang ang atong mga anak bunyagan? Pwede bang si Agustin atong bunyagan? Dili, pwede. Dili, pwede. Anong bunyagan man mo na nga? Nagpadako ni mo pagano? Ako imong bana pagano? Dili, wala. Padayon lang sa imong pagampo diha. Kami padayon pud bis amo dire. Hangtod nga nahitabo nga si Agustin, iyang anak, nitubo na sa panuigon, nitubo na po sa iyang kadako, lawas. Ato ingnon nga si Agustin ang edad na og mga 14, 15. Nagkasakit man eh. Pagkasakit, may ingon si Monica Dong Patricios, ini si Agustin, nagkasakit man eh. Ampo ta sa Ginoo. Nga kung maayo gani ni si Agustin, ato siyang pabunyagan, arong mahimong Kristiyano. Ningon, yang bana, oh, sige my love, sige, ato ning pabunyagan. Kaya butan mo lang imong Ginoo. Ug tungod sa pagampo, tungod sa sakripisyo, tungod sa mga puasa, ug uban pang Dios nung buhat, naulian si Agustin. Karon, naamay ginaingon nga promises are made to be broken. Ingon na si Santa Monica. Anya, my love, ato aning pabunyagan kay naayo man. Wala mo tingog si Patricius, iyang bala niya. Okay na wala. Adi na lang na doon pabunyagan. Lagdon pa kasulti mo na bunyag eh. Ug naayo si Agustin. Dinhe, ato ingnon 15, 17 anyos, kini si Agustin, kay maayo man ni Manolte, maayo ni mo sermon, maayo ni mo suwat. Ingon si Agustin, muadto ko sa Cartagena, Carthage. Sa silingan nga nasod, nga ginatawag na to karon og Tunisia. Dito sa may eskwela. Ang iyang gieskuylahan, kanang ginatawag sa pinulungan, nga Manichaeism. Unsa man ni siya? Kini mura ni siya og filosofiya. Iskwilahan nga gimugna sa usak ka propeta nga taga Iran. Persya ni adtong unang panahon nga si Propeta Mani. Ang pagtulunan nga gisilsil sa iyang mga estudyante. Ato ning lakturon kay taas man nga istorya nga nag-ingon ang ilang filosofiya nga kining yung atong lawas makasasala. Mao nga, dili na kayo importante. Kung makasala ta kay, makasasala man ta. Ang importante, nga naatay makatunan, naatay maantiguhan, kay importante ang atong espiritualidad. Dili kayo tugma sa pagtulunan nga Katoliko. Laktod pagasulti, nasuko kung atong batbaton sa atong panahon karon si Santa Monica, nga ang iyang anak, mura maggisungag-sungag na hinuon ag inampo ni Santa Monica kay dili man haom ang gieskwilan sa iyang anak. Dinhe, atong sugdan pag-ihap, og pila ka tuig ang inampo sa usa ka inahan nga magbag-o ang iyang anak. Matud pa sa istorya, 17 ka tuig. Santo pa nagsugod og ampo nga tinud-anay para sa kabag-uhan sa pagtuo sa iyang anak si Santa Monica
dihang nag-eskwela na o ginatawag og rhetoric didto sa Tunisia. Unsa may rhetoric? Kanang pag maayo mo sulti, maayo mo batbat, maayo mo suwat. Ug tungod ni ini, sa pagkamaayo ni Agustin, nagtukod siyang iyang eskwelahan. Iyang eskwelahan mismo. Wala pa matagbaw sa kaayo ni Agustin. Mingon si Agustin, muadto ko sa Roma, muadto ko sa Europa, ug mao na ninungdan nga miadto na. Nakaabot na to si Agustin, kay maayo man siya. Dahil siya eskwelahan, mangita pag yun siya, unsa pag yun maayo pa dito. Tungod ni ani, ning samot og kalawom, ning samot og kalapad, ning samot og kataas ang pag-ampo sa iyang inahan. Nga unta magbag-o, nga gamiton ang maayong pagtulunan, ang iyang pagkamaayo mo suwat, pagkamaayo mo balak, pagkamaayo mo sulti, dili pagbuntog, dili sa pagdaot sa simbahang Katoliko, kundili pagpalaganap hinuon sa maayong balita. Mauni ang punto sa mga ampo. Nan karon, ning lakaw naman si Agustin nga wa mananghid sa iyang inahan. Niadto si Monica sa iyang amigo nga obispo. Ingon siya, wa naman akong anak, bishop. Lakaw naman, akong gibiyaan kay gahi malagi udi, mangyod maminaw. Maingon ang obispo, Monica, way luha nga matagak sa imong mga gabil nga dili maghatag og espirituhanong kaayuhan. Kato pa, sakto ang panultihon sa mga katiguangan nga usahay mo ingon ni sila abton rakaon niya sa pinisik sa akong mga luha. Abton rakaon niya sa kalawom sa akong mga pag-ampo. Gikan di ay ni Santa Monica, kining panultihon na, nga ligon nga mupahumok ang luha. Ingon pa nila, lakbit saysay, nga ang nakapaluhod ra kuno ni Napoleon nga manggugubat dito sa Pransya, maorag yun ang luha sa iyang asawa. Basta muhilak na ganiyang asawa, ihagbong nagyod ang iyang espada. Anha kaligon ang luha sa mga inahan, ang luha sa mga babae. Nan karon, dito na si Agustin sa Europa. Unsa man pag-apas ni Monica in taon dito. Mauto nga namaligya ang inahan ug bisan unsa na lamang nga mahatag, mahalin, aron nga naa siya'y pamiliti. O, tuod man, nakaapas siya sa iyang pinalanggang anak didto sa Roma. Didto sa Roma. Kaso, tungod kay bright man ni si Agustin, nakakita na po di sa itong barkada. Nga maayo po manulti. Ila siya bay, ikaw bay, Afrikano mga, ayaw mga, arita doon sa mga eskwelahan, hatagan takag katungdanan din eh. Sa atong bagong panahon karon, ikaw mo i-dean dire, ikaw mo i-chair dire. Sa rhetoric. Din sa Milan. Hindi ka. Ganado, si Agustin dito, kay sikat siya, maayo god. Suwat, maayo musulti. Kaso, usa ka adlaw, ang iyang higala, mga classmate ato pang ingnon, nanimba, simba ta, ning kuyog man ni si Agustin. Di sa sila musimba, didto sila sa usa ka simbahan, diin ang obispo, mao si Ambrose. Ilado ni nga obispo, Bishop Ambrose. Ug didto
sa mga pagbasa, didto sa mga wali, didto sa mga pagtulunan sa maong obispo na hinay-hinay ug kahumok ang kasing-kasing ni Agustin. Una-una, 17 anyos nagsugod og ampo ang iyang inahan. Og dinhina sa pag-abot nag 31 ka tuig usa makadungog si Agustin sa kinasing-kasing sa tinud-anay kung unsa ba diay ang maayong balita nga gikan sa Ginoo nga maoy gisigihan og pangayo sa iyang inahan. 17 ka tuig. Bunyagan unta, wa man madayon, dinha gipaladman, gipalapdan ang pag-ampo sa iyang inahan. Ug sulod sa 17 ka tuig, dili lamang ang iyang anak nagbag-o, kundili bag-o namatay ang iyang bana, nagbag-o usab. Atong ipadayon ang atong lakbitsay-say sa atong ihimplo sa kinabuhi ni nang si Santa Monica nga taga Hippo, inahan ni Sant Agustin, humani ining pipila ka mga pahinumdum. Balik sa atong Santa karon, Santa Monica. Atong nasayran sa unang bahin nga si Agustin, nga dito sa Europa, wa pa nang sa iyang inahan. Ang iyang inahan naguol, na maligyas iyang kabtangan, aron ikapliti, aron maapas ang iyang pinalanggang anak. Nakita niya ang iyang anak ni eskwela man hinuuglain, pero usa ka adlaw ang iyang anak nadala ug unsay hinungdan, mauna ni ginatawag og bunga sa pag-ampo sa iyang inahan sa usa ka misa nga si Obispo Ambrose ang sa ulog ug sa hinay-hinay miingon si Agustin anindot ang maong pagtulunan. Ug sukad ni adto tungod kay nagkita naman sila sa iyang inahan didto sa Roma, nagkuyog na sila sa pagsimba. Una to, sud sa 31 katuig, ang inahan nangandoy nga magunitan ang iyang kamot mada sa simbahan. Duha kahigayon gihangyo nga mabunyagan, wala madayon. Karon, gipaladman ang iyang pag-ampo tungod kay nagkasakit, arong mabag-o. Sukad ni adtong adlaw 17 ka tuig nga niluhod. 17 ka tuig nga pagpuasa, 17 ka tuig nga pagbuhat og buluhaton alang sa kaluwasan, pahinungod sa iyang pinalanggang anak. Human sa 17 ka tuig, nagkuyog na sila og simba. Pagkaanindot. Ug tungod kay nabag-o naman ang kinabuhi ni Agustin, nahimo naman siyang Katoliko. Nahimo naman siyang usa sa iyang inahan. Miingon ang iyang inahan, dong. Sakto na, miabot na ang panahon nga mamauli na ta sa ato didto sa Tagaste, didto sa nasod karon nga atong ginatawag og Algeria. Mangulit na ta sa atong baryo, atong lungsod dito sa Hippo. Mangulit na ta. Sa dihang mangulit na sila nagbiyahe, nga ni adtong panahon na 56 anyos na si Monica, wala na sila makatabok ngadto sa Afrika. Diha pa sa Ostia, sa Roma, nakabsa na siya sa iyang kinabuhi. Mauman gani ang debosyon karon dihang lugar, lig-on ug halahom kaayo. Tungod kay diha nakabsi sa kinabuhi si Santa Monica nga inahan sa ilado usab nga santo nga si San Agustin. Ni adtong panahon na 56 si Monica ug si Agustin 33 anyos. Wa sila makaabot balik sa Afrika. Diha ra sila sa Ostia, Roma.
Pero ang mga tao nakasabot, nakahibalo kung unsa kalawom ang pag-ampo sa usa ka inahan. Pag-ampo, ingon pa ang obispo, unsa may imong ampo gyud sa imong anak? Mihagaw-haw si Santa Monica nga maurag yun ni akong ampo. Usa, rag yun kabuok. Ako, dili ug dili kapuyon sa pag-ampo nga ako makakita. Nga ang akong anak si Agustin, mamahimong Katoliko, Kristiyano, bag-o ko mamatay. Makato man pud atong luha ni ani nga imbis nagbago na si Agustin 31 anyos na nagbago unya mamauli na unta sa ila gikuhaan naman sa iyang kinabuhi. Ang debosyon ni Santa Monica nga nagkanayon sa iyang panultihon walay halayo sa Ginoo. Makita ni sa atong mga parokya dinhi sa Pilipinas, na mga parokya ngadto sa Luzon, na sa parokya ngadto sa Mindanao, nitong una ang mga SVD, diha po'y parokya. Santa Monica man tong lugar dito sa Siargao. Tungod kay ni amang kita karon sa diocese sa Cebu, na tay parokya diha sa Pinamungahan. Kining parokya sa Pinamungahan nga parokya ni Santa Monica karaan kini nga simbahan sa panahon pa ni sa mga Espanyol. Nga kini nga parokya sakop ni sa una sa Barili, mga karaan ni nga parokya. Ang kapistahan ni Santa Monica kun wa ko masayop ari ni sa hinapo sa Agosto, kadaghanan Agosto 27, mao ni didi mga debosyon, mga ginikanan. Ilabi na nang naay mga pabadlong-badlong nga mga miyembro, kadagayan mangadto sila. Swerte lang ang uban nga buutan ang mga anak nga dili kaayo bugat ang mga pag-ampo sa mga ginikanan. Mauman gani nga tungod kay si Santa Monica maumay atong tawag nato santos karong mga adlaw atong tan-awon usab ang mga bertod, mga pagtulunan na may mga tao nga makita sa panglihok-lihok matinabangon si Brother Paul Kintahay idarana, pero ang iyang pamilya tungod kay ang iyang mga ginikanan diha ampod sa simbahan mao nga natakdan gyud po siya sa kaayo. Diri sa seminaryo makita nimo nganong nagpari man nganong nagbrother man tungod kay gikan pa sa pamilya, giumol na nadala hangtod nga ang mga pag-ampo o mga maayong panag-ignan nadala diha sa mga anak. Ang unang punto, konbertod ang atong pagkaisgutan diha sa kinabuhi ni Santa Monica, mao ang ihemplo mga panag-ignan isip inahan. Daghan karon nga mga magtiayon nga dili magdugay isip magtiayon, nga unta mag-alayon magtinabangay, mauning magtiayon, mag-alayon, magtinabangay. Dili. Kay, kung makita gani ang bana, nga, nagsigig inom, wala na. Imbis nga, muluhod ang asawa mag-ampo Ginoo. Lamdagi ang akong bana. Kay nagsigi naman nag-inom, nag-adis-adis naman nagsugal naman lamdagi unta. Lamdagi, hayagi. Dili. Wala na, dili na mo adto hinoon sa altar, dili na mo simba. Moingon may tingali ra sab ang uban. Mo inom man di ay kang banaha ka, ako pud mo inom aron pareho ta, maora man sayop. Di Santa Monica lain. Nga tungod kay sayop ang gibuhat sa iyang bana ug anak, wa siya magpada sa maong sayop. Wa siya mutuo. Nga ako magpakasayupod kay sayop mo, wala. Kung sayop mo, akong ipakita nga kini mao'y sakto. Kamo sige hubog-hubog, kamo sige adis-adis, kamo na mga babae, mga palikiro mo din na ang mga banaha mo, ako dili. Ligon ko sa akong pagtuo,
Ako ning ipadayon tungod kay mauni ang akong gituuhan. Ang ikaduha mao ang santos nga kinabuhi. Holy life. Kada adlaw nagsimba si Monica. Kada adlaw. Gawas nga naa siya adlaw sa pagpuasa, naapod siya igahin nga mga butang para makatabang sa mga nagkinahanglan. Act of mercy. Dili lamang sulod sa 17 ka tuig nga maoy atong nahisgutan nga sa in English pa, hugot, intense. Ni adto pa pagsugod di ay. Sud sa iyang kinabuhi. Kung 33 anyos ang edad ni Agustin, 33 anyos ni niyang gibuhat. Dili lamang 17. Santos. Santos nga kinabuhi. Ang ikatulo, mao ang ginatawag nato og taas kaayo ang inat sa iyang pasensya. O sayo ko, pasensya na to, gamay, na pasensya, bantay lang kaya, paka ka, inigbalik, no? Dili, ang iya taas kayo. Taas. Na kung nasayop ang tao karon, hugot ang iyang pagtuo nga ugma dili na siya masayop. Kung masayop pa man gani siya ugma, taas ang iyang pagtuo nga sa sunod-sunod ugma dili nagyud na siya masayop. Ang hinungdan sa mga kadaghanang mga pamilya nga nagbuwag tungod kay matod pa nila. Kuwang o hamubo raang pasensya. Matod pa sa pagtuon nagkadugay ang mga magtiayon karong mga panahon na dili na ligon daghan ng magkabuwag mo ng uban arita sa divorce. Buwag-buwag ta, tilaw-tilaw lang tani ani og di magkasinabot. Kuwang ang pasyensya. Kuwang ang pagtuo nga adunay pagbag-o o kabag-uhan nga mahitabo sa usa ka tawo luyo sa halawom nga pag-ampo. Mauni mga ehemplo, isip inahan. Isip usa ka magtotoo. O sa katapusan konbertod ang atong isgutan, kini kunong mga mahilig og sport. Nagyo na giingon sila nga never surrender. Ayaw. Ang uban hands up dayon. Gamay problema, hands up. Mutik og exam, inigtanaw sa number 1 di katigo, number 2 di katigo, ipas di, wa ko katigo. O takay bahaw nga tingali noon og 1 to 10 gud na. Inig number 3 hinoon nga resten katigo ka, di pa sa ka 8 imong check. Ayaw surrender. Kung ni surrender pa si Monica, ni adtong pagka-14, 17 anyos, nga wala magbabunyag, yan na kayo, bahala ka diya. Dili masanto si Agustin. Iyang pasagdan sa iyang gieskuylahan, nga dili maayo. Sa panahon nga kita mo taas sa atong kamot, ug miingon, dili na kunimo, gikapoy na kunimo, kay dili ka magbag-o, wala na Santa Monica sa atong kasing-kasing. Kini mga parokya, nga naay kapistahan ni Santa Monica, ingon pa nila, mas daghan kuno ang mga babay nga muduol ni ani nga patron. Ug atong masabdan, nga mga babae, kung isgutan, mas daghan ang mga asawa. O kung asawa ng isgutan, mas daghan ang mga asawa nga naay suliran. Kinsa man ang mga asawa nga naay suliran karong mga panahona, kay kini si Santa Monica mao man ni patron sa mga minyo. Patron sa mga anong ginatawag nato nga dili kaayo malipayon nga kaminyoon. Ang atong gisgutan dinhi ang mga asawa ha, kanang mga asawa nga
katilaw og dapat sa ilang mga bana na ay mga asawa pod nga nagka-problema pod kay ang ilang bana naapoy laing asawa. Mangita kita karon og mga ehemplo sa mga ginikanan, mga inahan nga way puas nga matuto sa ilang mga anak. Adunay mga inahan na ilhan mga ganiina ko ang uban nga nakahuman og eskwela ang ilang anak sa kolehiyo tungod kay gikan sa kinder pa ihatod sa inahan ngadto sa universidad aron nga dili mo absent. Kay kung dili gani ihatod sa eskwelahan, ang anak dili man mosod adto mas barkada, gusto sa inahan nga bag-o siya mo panaw, bag-o siya mamatay, makahuman, makadiploma ang iyang anak. Unsay paagi ihatod sa eskwelahan ug atangan hangtod mahuman. Sa resulta, nakahuman ang anak. Lain pa ko na pa ko lain nga nailhan ginatawag ni siya og wako kabalo sa istorya ni Santa Monica, pero istoryahan na ni siya nga si Monica kuno ni siya pero dili Monica iyang pangan nganuman ang iyang bana dihay babae lain. Lakod magasulti ang iyang bana nakaanak, nakadisgrasya, naka-aksidente og laing babae. Kabalo mo ko sinita po. Pagkahibalo ni ining maong asawa nga ang iyang bana na ay babae sa silingan nga baryo, kining bayhana mismo maoy nag-ariglar sa maong babae. Mitabang pa ni sa pagkaon hangtod mga anak. Ug miingon pa, ako'y buhi sa imong anak. Gipangutana siya, Day, naon sa mga imong utok na anak ka? Ang imong bana, tuwa dito, nangabit? Imo na may nung ipangga ang imong kabit? Unsa iyang sulti? Sala na sa akong bana. Tungod kay kami magtiayon, apil ko sa maong sala. Maunga kung akong tabangan ang maong babae, akong higugmaon, dili na mahasol ang akong bana. Tingali kung dili na ko natabangan ang akong bana, sige na nung adto ba problema na hinoon ang iyang trabaho. Ako na'y bahala ni ng bayana. Pila man ka kabuok ang mamahimong Monica sa atong panahon karon. Naapabay mga babae, naapabay mga inahan, nga anda mo hatod sa ilang anak, ngadto sa eskwelahan hangtod mahuman, og eskwela. O kung ang inahan makadungog ang ilang anak, nag-inom-inom, nag-adis-adis, may bahala ka, nagahi kag o. Pipila man ka sa mga inahan karon nga, ligon paghihapon ang ilang pagtuo ug gugma, nga adunay mamahitabong kabag-uhan sa ilang mga anak, diha sa pagsakripisyo ug pag-ampo. Pipila ka ha sa mga inahan nga makakita ug unsa kabalaan ang sakramento sa kasal. Mao nga dili pwedeng biyaan ang bana tungod lamang sa gamayng sayop ug dili isalikway ang anak tungod lamang sa iyang pagkahuyang. Ug sa katapusang punto nato ni ani, adunay mga babae nga sa daang pinulungan kanang giingon nga nadisgrasya. Negatibo ni. Kanang giingon nga mga unwed, mga single parents. Kita mismo, naghunahuna ba ta? Nga sila aduna usay gugma. Nga wa ta makasabot og unsa kalawom para sa ilang mga anak. Nga ang normal unta na ay alayon unsaon pag matuto ang mga anak, pero sila mismo, sila rang usa. Ani na to makita nga sila ang mga bag-ong Monica sa atong panahon. Ligon, halawom. Dili lamang ang pagtuog ang gugma, kundili sila kumbinsido nga sakto ang ilang gibuhat
tungod kay mao kini ang tawag sa Ginoo nga dili mamahimong sakto ang usa ka sayop kung ang atong isugnod sayop ra usab. Sayop ang binuhatan ni Agustin ug ang iyang bana, wala ni sugnori ug sayop ni Monica. Ang iyang gisugnod mao ang kabugnaw sa huyuhoy sa Espiritu Santo diha sa iyang inadlaw-adlaw nga pagluhod sa pagpangaliya. Ang mga bag-ong mga Monica karon sa atong katilingban, ato mang mga kaila, ato ning iapil sa atong hagawhaw sa mga pagampo sa Ginoo. Unta sila buligan og dugang grasya, kalig-on nga unsa man kabugat ang gidala sa problema sa ilang mga anak, sa ilang mga bana, matakdan unta sila sa kalumo sa kasing-kasing ni Monica. Diha sa mga pagtulunan, diha sa mga pulong nga giingon ni Monica, nothing is far from God. Walay halayo sa Ginoo. Unta ang kinabuhi ni Santa Monica, maghatag na tug bag-ong lamdag, bag-ong paglaom, nga di ay walay halayo sa Ginoo, ug kita dili halayo sa atong mga pagampo nga matuman usa ka adlaw susama ni Monica. Dili lamang sa usa ka tuig, dili lamang sa 15 ka tuig. Si Monica miabot og 17 ka tuig sa atong nahibaluan. Pero sa tinud-anay, dili 17, kun dili 31 ka tuig nga nagampo sa kabag-uhan sa katilingban ug sa atong simbahan. Akong usbon, walay halayo sa